Biktima sa mistaken identity kinang gisubay karon sa kapulisan sa Minglanilla sa pagpang-ambo sa duha ka mga lalaki sa Barangay Campo 7 niadtong Huwebes. Ang mga biktima gila nga sa surayan na magtagad kinsa patay diha dayon o Romeo Panyasine nga nadapa sa tambaranan. Human siya maluwas sa kanding nga maoy natusak-tusak sa mga bala. Mato ni Police Major William Homok, ang hipi sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla nga ilang pagsubay igo lang yun nagalibod o mga sound system ang duha. Pareho silang tagalungsod sa Minglanilla o giingong wa malambigit sa illegal nga kalihukan. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga gidudahan ang duha nga mga asset sa kapulisan. Aduna nay gisunod ang persons of interest ang Minglanilla Police Station. Nasuspitsaan din sila ng mga one asset nga dito sa among area. So, karon ongoing nga among kuan na doon na nami mga personality nga among gisubay.